Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Tagnan diri. Okay, Sir Ray. Kung mahurot ng atong gida, dili ta mamauli. Magpaabot ta sa ihato ni Miss Baby nga ipang-repack nga mga pagkaon. Oh. Kung ako masayop, kanang naglinya sa pinagaluyo si Dapito ka na. Ano palagigib ko? Nagiring Dapita nga nasunugan, ilahan ni Agapito. Agapito! Agapito! Oh, nanay. Tanaw siya na ako. Agapito! Nalimot ka na ako? Dali! Dool diri, Agapito! Nga nung man ka naglinya ng dolor? Tuan nurse Agapito, obre. Okay. Ganahan ka si Agapito ining akong gipalit yang nga purol ng dolor? Taas man kahanda. Aw, ganahan na siya na obre. Labi na kay naghago ka og palit ana. Ayun lang paglinya, Agapito. Linya lang ko sir, ay kay naanyay masuko. Ay, diri ka lang sa sakyanan. May gipahatod akong laing mga food packages. Ay napaghago sa paglinya. Ato lang kong lalado lord sir, oy. Okay. Sige. Sige sir, salamat daan ha. Kabuutan niya. Ni Asya ron manghatag sa mga biktima sunog. Isukod ko nun akong gipalit nga purol. Maayaw ta ganahan ka ana Agapito. Uy, kini, murag man eh. Sure? Ganahan ka Agapito? Sure na sure. Mao ni kong ganahan. Taas nga purol, tas purol. Sir Ray. Sir, Miss Aida, ngano? naabot na ang usa ka truck arang second batch nga hinabang, sir. Wow ha. Abdi kini mo trabaho ang ako mga staff da. Di alam man minakaton mo, sir. Idol ka na mo kung trabaho hisgutan. Idol gyud ka na mo, Sir Ray. Ako din inyong idol. Yes, mao gyud na, sir. Salamat kung mao na Miss Aida. Sige na. Ipang-diskarga na nato ang tanan aron nga mahatag na nato sa wa pa mahatagi. Og sigurado hatog hatag atong lalaki nga suko ha. Ha? Nataga naman to nako siya, sir. Ay hatagi lang og usab. Sekreto lang kanang way makakita aron nga dili pud ta mahayan sa uban. Okay, Sir Ray. Ups. Nakachatsa mas Agapito nga nagsulob sa sporol nga maghihatag obre. Ay, Happy pug ko ng dolor kay nakauyon pud siya ana. amiga. Paibalo ha. Kantong wa pa makadawa to kayo na. Alin niya magbalik. Linya na mo, linya. Diya may hilahin ko sa katrak ay panghatag gikan sila eh. Lala, diya sa mo kay mulin niya ako. Ay, kuyog ming obre Agapito. Sige dali mo. Way sa payan. Happy kay sila sir. Mas happy ko nga nagtanaw nila nga. Malipayon samtang nidawat sa hinabang Agapito. Dagkantang salamat nimo Sir Ray. Agapito. Gigakus ko nimo. Lipay lang ko sir nga naay tao nga sama nimo kabuutan ba o magiluyon. Magiluyos mga pobre ug apil na ko ana. Salamat kayo, Agapito, kay grateful mo bisag sa gamayng butang. Unsay ipasabot ini nga akong nakita. Lala Dolor.
Ngano ka Agapito ay gakos ka man anang sir nga imat man kay ka. Imat ko taon nga pag umaning taspurol na ko nga akong gisulob. Ay maikog tang sir ay. Okay na. Lala Dolor. Naglalapog ka sa akong Lala Dolor, sir. Oh, Lala Dolor may imong gitawag niya god. Mao na akong sangpit sa akong lola. Mao na akong sangpit niya, sir. Lala Dolor. Oh, unsa di eh? Okay. Sorry kayo. Way blima, sir, ay. Lala Dolor. Mao na siyang akong giingon nimo nga gidako sa lami ang pagkaon. Kato ganing nangaon mig seafoods nga diha sa gisud sa dakong aquarium. Aw. Wow, mao ba? Sire, ingon ra ba si Lala Dolor? Ngano ko nung yano kong nikuyog nimo? Basig sindikato ka. Ha? Dili ko sindikato. Ingon ani gyud ko basta ganahan og maluoy kog tao. Makig-uban gyud ko niya o makigsuod. Nandang imo pamantong gisulti ay. Aron may baho siya lala nga mahadlok ka. No, ay mughadlok na ko. Bisag, kausap pa ta mo ma-meet pero makailadayon ko sa klase sa tao nga angay na ko saligan. Salamat, sir! Salamat! Salamat po ninyong tanan. Ato na mi. Salamat kayo ninyong tanan, ha? Uy, sir! May nagdagan man nga misunod ning truck. Si Agapito man na. Ano ka? Kaning dong, pahunungan rin kadiyot. Palihog lang dong. Oh! Nganong nagdagan ka man nga niapas na niya mong gisakyan, Agapito? Tasay. Tas ko. Kadiyot ha, kay manaog ko. Pastilan, bayanis Agapito. Wag yun na ako mapugni. Tuwa ay, nagdagan nga ni apasad akong truck nga gisakyan ni Sire. Ngano ka ha? O sige ang ihatag kang Sire? O sa man papel nga imong gihatag nako, Agapito? Balak na, sir, para nimo. Unsa? Ako nang gid dali og himo para nimo, sir. Mo ba? Salamat ini ha, Agapito. Way sa pa yan, sir. At tulang nabasaha sa inyo nga, sir. Okay, sige, Agapito. O, salamat ini. Dabihan yung ginduta, mubailitag, ikit-ikit cha-cha. Tuyok-tuyok kamay, kurik sa purma. Ay, tempa, apo, tempa, god, tempa, ragod. Anong mi, hunong magkasayaw Lala Dolor? Ay, kuha sang sista dito, be. Nga naman alam, kanta ka? Gina, ay puslan man nga maghapi-hapi ta. Manganta ta, ay puslan man. Ikaw nakuha tong sista ni mo, be, Agapito. Maayo man di ay ngimuhan ay balag si Agapito. Buutan siya pagkatao. Gusto ko makigsuod kang Agapito. Merry Christmas! Day pasa. Huwag ka kabantay, Lala. Kanang, napamantay isulti. Ay, sa may imong katahong lagi. Kanabang o lagi, kanang, kuan ba na ko isulti ni mo, aligre ha. Kanang kandang aligre. Ligre. Aligre. Ah. Larga, lahos, basahi. Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Happy New Year! Happy Merry Christmas! Merry Christmas! Happy New Year! Merry Christmas! Happy New Year! Happy Merry Christmas! Ay! Hala, kisaron. Uy, si libro na sa ron. Sa atin, Saron, Lala. Lagi pa inom na sa siguro. Binus mga istambay mong nagmaoy na sa day. Ay, pait. Lala, doon na ko siya, ha? Muta ni Kadolor. Nano magyod Agapito? Ha? Basta! Ayaw na lang pangitag samok Agapito.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!